and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ngano, ikaw pa. Ninyo kong gitudluan og minaldita. Oh. Ingon sa pare, higugmaon ang imong kaaway. Unya, ngano dili man ko ninyo paamigahon ni ay sabi. Ngawa man sa to siya mangaway nako. Maayo man kay to siya nako. Ayaw nagpangatarungan pa. Basta kay tumana na lang ang akong giingon nga likay si Aisa. Mao na, period. Amaya, ngano pa magkamatog? Ngano problema tama? Sila si Aisa dato kayo. Daghang kay silang mga nindot ka mga butang. Ilang lingkuranan nindot. Tanan akong nakitaan dito silang bay nindot. Unya ningon si Aisa. Adagan ko no kayo siya sinina ka nindot. Hasa sa tingali mga sapatos. Pero kita din anong pordoy man ta? Nak. Nisuon unta ka sa mama ni Aisa nga ni abroad. Aron dagan sa tagkwarta. Unya ang iya papa. Tay pasa. Kinsa og hain day ang akong papa ma. Patay na. Ay, abi na ko boy pa. Abi na ko boy pa. Nga mo trabaho sa layo ba? Pareha sa uban sa nato mga silingan ba? Patay na di ay. Wa to'y kangho. Aw, di deto siya dato. May pang-unggoy. Doon na pa'y do sa lubot. Pero ang imong amahan, way kangho. Purdoy, pasta ng purdoy. Wa to'y bisag usa kadako. Ma, katuog na ma. Aron dili ka magluyay, nigmata ni mo ugma. Naipog ko ni Aisa. Unsa? Himot akong gipangitaan og papa nga dato, ma. Amaya, unya na pangutana anak kon modako ka na ha. Aron imo gyud unyang masabdan ang gitubag sa imong inahan. Sa pagkakaroon mga tog na ta kay tungang gabi na. Ikaw ayaw pagpuwaw. Katog og sayo aron mo tubo kag dali. Sige na, nak. Kay ugma, sa dili pa ko mo trabaho, lutuan tamog lami nga sudan. Unsa may mo gusto nga akong lutuon para ninyo, ha? Adobong baboy. Ganahan ko og adobong baboy. Sige. Mulakaw na ko, ha? Di ko gustong sa akong pagpauli. Makadungog kog istorya nga doon ay nagpabadlong ni Lola ninyo. Di gyud ko magpabadlong ma. Kay maluoy man ko ni Lola. Sip-sip. Ha? Hoy. Diin man na ni mamakat-o ni imong gisulti ni kuya nimo, ha? Gisandiin good. Nakadungog ra ko. Nak, ayaw na tug-us ba, ha? Dili ba ito maayo? Palitik kog nindot nga sinina, ah. Sige. Ha? Itinuod ka? Dili na but-but? Uy, Ginoo ko Amaya. Ayaw sultihig ingon ana ang imong inahanday. Uy, ngilad ka ayo na. Ay, ayaw na gyud tug-us ba ha? Basta kay paliti lagi kog nindot nga sinina, mama, ha? Oh. Oh, unsay problema nga naghinuktok man ka? Medyo gilaay lang, sir. Ayaw pagpagkawa sa paglaom. Mura man kagkaroon panining sitwasyon na. Dili man gyud sa tanang higayon nga naa ang abunda. So ayan masanta sa kapalaran. Usahay muhinay ta. Pero ayaw ka balaka kay ugma magkapuliki na sad ka kuan. Atiman sa ato mga soki
o dili suki dinig ato nga salon. Kay ugma bisperas na sa pista dinig dapita. Ano man ka? Ha? Nangaghumay noon ka. Nagkinahanglan man gud ko kwarta, sir. Bisaaran man gud na kung akong anak nga palitan ako karon sa iyang gipangayo. Kinsa mang anak ka? Ang babay, Aw, habi. ang manghod nga pertig yung maldita ha. Kusog kay mangluod. Ay. Ya, pila may imong gikinahanglan. Sir. Bungat! Kay pahamon dente ka. Narang imong gipangayo oh. Ang nindot nga si Nina? Yay! Be! Gipalitan kong mama og nindot nga si Nina. Ikaw wa! Be! Ibog! Ibog! Sagdilagwa ko. Basta ikaw na ay imo Amaya. Amaya, ayara ko nagyaga-yaga si kuya nimo. Lakaw na kaw, isulop ng bag-o na kong gipalit para nimo. Oh! Jared, palitan naghapon taon niya kahawag imo kung makakwarta ko dong ha. Pwede rag yung gid ma. Pwede rag yung dili. Nakapita ko'y dagang isulob diha. Tipigin na lang naon nga imong kwarta mat. Pagtipig lang, kay tingalig. Naana sa iyo niya pangayoon si Amaya. Dili. Ang ayon tagid mong duha dong. Unahon lang nato ang bugas ma. Matanawa! Wow! Ang ayan kay ka Amaya. Tinuod? O lagi. To lang nako. Ang ayan migwapa ka Amaya. Ug masamot pag tingali ang imong kagwapa kon sudlayon ni tarong ang imong buhok. Bibibi atong sudlayon. Nganong ikaw man? Bayot de ka? Amaya, Amaya, bantay ko no anang imong baba, be. Kay ngano din yung akong baba? Pataka lag ukab. Sige lang lula, oy. Tinuod man sa nangyang gisulti. Ni. Amaya, dili ko gusto nga bugal-bugalan nimong imong maguwang ha. Palitin na niya pares ni sapatos, ma. Tuan na. Ma. Basta magbinuutan na ka. Ayo. Nakaila ko arong tinguga. Ayo. Si Aiza. Oo. Asa man ka? Naa si Aiza mo. Diha ka. Si mama ni mo ang paggawa sa aron sa pag-atubang anang Aisa. Ayo. Kadiyot lang. Nana. Amaya. Unsay imong tuyo ni Amaya? Uy. Asa day siya, ate? Naaman. Pero anak ko pagawasa. Unsa man day imong tuyo niya day? Kini. Unsa man ang bag? Gisudlan sa ko mga sinina. Ha? Imong mga sinina? Ngano imo man gidadin eh? Kaya ko man nang ihatag ni Amaya. Unsa? Og dili kay mga sinina ra, nani sapatos. Unsa? Dakan magugkog sinina. Og magpadaan naman sa si mama nako. Unya, kini nga kung ipanghatag ni Amaya, di naman gud ni masud nako. Mga ako giingnan ako mama nga ako ihatag ni Amaya. Ha? Asa man si Amaya, ate? Pwede mo siya pagawson kay siya ko hatagan nini? Nakasiguro ka day? Nga gitugutan ka sa imong inahan sa paghatagan ng mga butangan ni Amaya? O laki! Hasta man akong papagod, misugot man good. Ha? Ingon pa ni mama nga ganahan ko no sila ni Amaya kay anak og buotan nga inahan. Ha? O sabay tuyo anang bata Adalia. Papaulian na sila. Dayon, Aisa. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!